Aniya na, yuta sa tulok-tulok konsolasyon. Yuta lang usa, dayon patukod og balay puhon. Nindot ni, kay complete amenities. Wala na reservation fee. Diretso na monthly installment for 5 years. Ang nakanindot kay zero interest. Walay down payment. Og dali ra ang pagbayad. Way kuskus balungos. Introducing Llaneza Country Homes Phase 4. Regular lot price is 5,900 pesos per square meter ug ang yuta duol sa activity area kay 6,500 per square meter. Ang activity og leisure area mao kini duha ka swimming pool, clubhouse, volleyball and basketball court, parks and playground plus apil pa duha ka shuttle services gi-provide for future homeowners para dili na ka mag-drive. Lot areas available dunay 70 square meter, 100 square meter, 150 square meter, 300 square meter and above. Limited ang 70 square meter o 100 square meter nga lot area. Busa, konta dayon kay basin wala na'y mahabilin. Ang 70 square meter pwede nakakatukod og 3 bedrooms og 2 ka CR. 2-story house na. How much more kung 100 square meter and above imong yuta? Maka-build na ka sa imong dream home puhon. Ikaw pili sa kolor, sa design, sa style sa balay, o kung doon na bay roof deck or basement. Ikaw magbuot, ang budget lay giagad. Pero kung gusto ka og simple, pwede ra pod. Basta konkreto lang ang materialis gamiton, sama sa semento o hollow block. Example computation sa 70 square meter lot area. 70 square meter times 5,900 per square meter equals 413,000 pesos. Divide by 60 months. Ang mugawas, 6,833 per month. 5 years to pay. O kung 100 square meter imong kuhaon, parehas lang gyapon ang computation. I-multiply lang ang area o ang price per square meter. Unya i-divide sa 60 months. Mao na ang 5 years. Unsa pay imong gipaabot? Tawag na 0917-771-7460. Sa Globe kana. Og sa Sun 0932-111-5788 or pwede makig-chat sa private message m.me/adc.ph. Ubang mga impormasyon o kasayuran, palihog ko bisita ani nga link. Gusto mo may baw kinsa si Island Perez, bisita ha www.aileenferrer.com. May tungod sa among realty, bisita www.adz.ph/realty. Daghang salamat.